Lami man ang utang pero pati pa ita bayaran. Tanaw siya. Sige makadudog. Adong, ilis na ba? Pagilis na. Sige hugag kuan na imo utin oy. Amo. Dinaya! Bilis na guys kay mga idol, mga kuan na malita tayo ni ron. Pagdali dong. Uy, pagdali, dali. Dali, dali. Kaon tag itlog binutang be. Burog be. Lami man de. Burog. Hala ka niya, oy. Burog. Lami kay inutang pero inabot 15 na pero ita bayaran. Sarap. Ay ko. Ikaw dia. Sarap. Ayan. May kwarta na siya. Kwarta na? Kwarta na siya? Hagbay ra. Una pa yan mo? Bot lang. Asan to kung sudlay dire? Kung saan ang oras na mo giluhod? Gani hagot. Sa galing oras sa gali. Alas 8 siguro na. Asayas mo to. So, Ah. sarap dito. Ha? Sarap dito. Sarap? Sarap prito ko no. Sarap prito. Kaligo. Lungag dia de ganahan di ay. Yan na, puro sa nilungan. Ano ko ma? Sarap prito. Sayo tag ice cream yummy. Ice cream yummy. Ice cream good. Kabuang ko na yun. Ano, di man lagi butang? Ay, tamunan sa day. Tsunami ba? Okay, luto na mong itlog inutang oh. Okay, tilawan na to.